Handusanan sa usa ka babayi nga si Kurakdat nga adunay sakit nga gusto niya magpatambag diri sa among istasyong kahandusanan sa Tambag Balibag. O karon mga kahandusanan, ania si Doktora Gloria nga tik panambag Balibag. Og ania pod si Kurakdat sa among istasyong kandusanan nga magpatambag kang Doktora Gloria. Okay, atong interviewon si Madam Kurakdat. Unsay gibati nimo, ma'am? Unsa may imong gibati naghampol-hampol man ka og kanang kuan, napagibra imong imong gibati? ulo. Oo. Ang lagi kanang So dahil madam imuting mo lang kay din. Para madungog ka sa Lagi, among kanang- kuan. Para madungog sa Kanang- akong kuan. Light ta karon, ma'am. Oo, ang akong laging sakit. Sige balik-balik dugay nagyud ni mga siguro mga duhaon na ni katuig. Sige balik-balik. Taud na gid ay sa madam no. Taud na gid sa. Sige sipa si madam. Sige, padayon sa imong kuan. Padayon lang, gibati. isulti lang. Kung ako nang Isugid ang imong mga Unya. bati. Ako nagkuha na lang ko permit naghampol. Kay Mm. para makuha lagi ang kasakit sa akong ulo. Oo, unya. Nya dili man gihapon makuha. Ang Wala ako jud gihapon. ang maugali na nano. Nang luspad na ka karon madam no, nang luspad ka. Oo, say di naman ko ganahan mo kaon. Ay mao. Pila na ka tuig nga di kahilos ka ganahan mo kaon. Mga anak-anak yun. Mga siguro, mga sobra na tuig siguro na dili ako ganahan mo Taud na gyud ay nung kauna nga luspad na ka. Pulba ni iyang sakit, Doktora Gloria. Ah. No? Kay Kay sige isa-isa pa. Sige, isa-isa, Isa-isa ang Oo, tanan. sa na- isugid imong kuan. Tanan pag mo gibati. Napay akong kuan kaning sa akong mata. Di na ko hapit makaklaro og tao. Ay mao. Kuy gid ko grabe naman jud ay no. Napay akong ngipon, magsakit perminti akong Ay, ngipon. complicated iyang kuan sa Nabutang gid sa complicated, nabilong siya sa Oo, complicated. unsa man imong gihampol, Madam Kurakdat? Kuan Asa man ni man mga kuan man ni mga dahon man ni sa kanang sa mga kahoy-kahoy ba nga mga Dahon, dahon. dahon sa imong kanang gitampol. kuan, saging. Unya sige pa unsa pa man jud? Akong tonsil sakit kaayo Ay, mao nang sakit Itulon og iton. loto, mao gali na nanuani ko dinhi kay makitambag ko kung unsay akong buhaton, o unsay akong tumaron. Sige, Dok. Unsa may buto iyang sakit, Dok, no? Ang Unsa imong katambag ato, Dok? ato ni Doktora. siyang ato di mayong hapon sa inyong mga kahandusanan na may bisita nga ani gid og tuyo sa amo ang istasyon nga wala pa marehistro Si Kurakdat. si Madam Kurakdat kay magpatambag in taon siya sa mga kahandusanan sa iyang gibati kay daghan man siya gibati nabilong siya sa complicated basig wala ta kabalo ani nga unsa ni iyang gibati. Iyang sakit, Dok, sakit iyang ulo, Sakit sakit iyang iyang ulo. hipon, Magsugod ta Madam Kurakdat sa imong sakit, di sa iyong sakit sa imong ulo. sa iyang ulo. Ako yung advice anak Madam Kurakdat kanang imuhang sakit sa ulo. Ayaw pagtumar og tambal Madam. Ayaw pagtambal. Kining imong gihampol okay man ni siya pero dugay gid ang recovery anak Madam Kurakdat. Ang angay nimong buhaton, magkuha kag dahon sa sagay. Ihaklop di mo sa imong ulo, sa imong agtang kapakay. Aron suyupan ba niya ang mga unsa tong naa sa imong sulod sa imong kan. Dahon sa sagay. Usa tong ikaduha niya Sakit iyang hipon. kanusanan ba? Sakit ang ngipon. Basing ato na po kay daot, Oo. Ma'am Kurakdat. Wala gid kay daot sa ngipon. Wala. Wala. Musakit lang gid siya. Sakit lang Ay, yun. bugat-bugat na. Ana na siya. Ang tambal anang imong sakit sa ngipon kay dana siya bugat-bugat. Kuha na siya, Madam. Mainom lang tag ihi sa kabaw, Madam. Ihi gapon sa kabaw. Okay na siya. Makastrong Maay- sa kuan, no? Oo. Teeth? Oo. Mukuan gid ang imong hangipon na makawala sa bugat na Kisa gari big Doktora Gloria, no? Kaning magsakit atong ngipon, na bacteria atong ngipon, no? Una ana siya. Muna ihi sa kabaw ang imno nimo Ano ana. na siya, Doktora Gloria? Kanang ihi sa kabaw? Oo, maayo na siya. Maayo gid mga kandusan na nang ihi sa kabaw nga ipainom nato sa ato ang bisita nga ni akaron sa istasyonan kay napatambag lagi siya. Mao to ikaduha katong ansa ba tong imong sakit di ka katulog. Katulog. Di ka katulog. Magpaig kag tae sa kanding. Imo na siyang sangagon. Imo na siya imong kape. Lami ang tulog, ana, Doktora. Nindot imong tulog ana. Makabalik tid ang imong
nang luspad ka. Okay kayo. Oo, nang luspad namang gid ka no. Ang akong advice sa imong pagpangluspad Madam Kurakdat, ang kanang kuan bitaw Madam kanang iti bitaw sa manok Madam kanang nag-brown nga kabag-o pagid siya na hulog. Kuan sa Madam imo na siya gihapon kuanon kanang magtuog ka ana Madam. Madam, Mag-init kaya ka. katong niaging bulan na nagpadala sa ato. Oo, ingatog Ingatog yapon ng sa rag kapare-pareha rag sakit kapit niya, na. no? Pero ang ide lang karon kay nang luspad man siya, magtuog siya, magpabukal-bukal kag ininit, ibutang nimo tong iti sa manok nga brown, imo to siya magtuog ka, magkumot kag habol, aron mawala na kay sagol na Airi nang imuha, ang imong gibate. Murag wa gi kailain sakit. Kana unsa tong imong palang gibate niya? Tuay? Dili ganahan mo kaon. Di ka ganahan mo kaon? Katuno. Simple gyapon na siya, Madam. Ito may ganahan pud mo Oo, kaon lagi nga, di ba siya katulog? kasakit man iyang ipon, sakit pagid iyang ulo, di siya. Ano na siya, Stress Madam? sa stress. Stress ka kay gumi ka di ka katulog. The simple naman na siya, Madam. Uy, ano ra imong buhaton? Kung naminaw ka, Madam, paminaw sa akong tambak kay imo gid ang buhaton, no? Iya ka nang dili ka ganahan mo kaon? Simple ra gyapon na siya, Madam. Simple. Kailang maglungag ka nga nagdukot-dukot ng isang itong sa kadukot-dukot. Kaon ana kay dana pas mo. Oo. Pagkaon ana, oy, kauno nimo ng dukot nga nagitom-itom na kaunan na kay maayo da sa imo kay. Dala na pas mo ng imo, siguro gabi gid nimo na siguro kapugihan no. Okay, Ugili Dok. kay ka. Okay, Dok. Okay. Okay, Dok, buhatan na salamat. siya ha. Istorya, Sige, istorya. sige. Man kuan ka, ang istorya di sa kuan, sa atong mga kung unsa joy imuhang kuan. Wala siya ikasulti, Asa man? Dok? Doktora? Istorya. Nanawagan ko sa tanan mga doktora Sige. nga mangayo kog tambag ninyo kung unsay maayo sa akong sakit Og maura kadto. o maura kadto. Okay, salamat. sige. Salamat doktora unta, doktora no i-apply to niya Oo, i-apply kay ko. para maulian na si Oo, Kurakdat. oo, maayo. Thank you so much Kurakdat sa imong pag-anhi. Oh, palihog-palig ko, huwag niyong kalimutan Kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Anino. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. Kawan. Bye-bye.